Maayong balita ang Double J Internet Services, naghatag og bag-ong kasiguruhan sa mga residente sa Barangay Santa Cruz sa Rosario, Agusan del Sur. Ang serbisyo nga ilang gipresentar kay affordable ug kasug. Naghatag og kahigayonan sa tanan nga magamit ang internet sa masayon nga paagi. Sa mga purok sama sa Triumph, Loring ug Isedro, ang Double J Internet Services nagdala sa mga benepisyo sa modernong teknolohiya. Sa pagkakaroon, ang internet maoy usa sa mga kinahanglanon sa atong adlaw-adlaw nga kinabuhi. Nagahatag kini og access sa impormasyon, entertainment ug komunikasyon nga mahimong makaapekto sa atong pag-eskwela ug panginabuhian. Ang serbisyo sa Double J Internet Services dili lang kay barato, apan sikat sab kini sa kaayo nga koneksyon sa internet. Ang mga residente sa mga purok sa Barangay Santa Cruz makasinati sa paspas nga serbisyo nga naghatag og oportunidad sa pag-aplikar sa online education, pagtrabaho gikan sa balay, ug pag-connect sa pamilya ug mga amigo sa layo. Para sa mga interesado, ang contact numero mao ang 095145274449. Sa paghikap lang sa telepono, makakuha ka na og kasayuran bahin sa ilang mga package ug promotions. Ang matag serbisyo gidisenyo aron matubag ang lain-laing panginahanglan sa mga user, gikan sa mga estudyante hangtod sa mga professionals. Sa Facebook, makaka-plug kay usab og impormasyon kung unsaon pag-apply sa serbisyo. Pangitaa si Ekim Oriugile. Usa ka mahimong kontak nga andam mo tubag sa imong mga pangutana ug maghatag og dugang nga detalye. Ang komunikasyon ug pagkonektar sa atong mga komunidad, mas dali ug mas sayon nga proseso na sa Double J Internet Services. Sa katapusan, ang paghatag sa affordable ug reliable nga serbisyo sa internet sa atong barangay, usa ka dako nga hagit ug milestone. Dili lang kini makahatag og mas paspas nga access sa internet, apan maghimo usab kini sa posibilidad sa uban pang mga oportunidad sa kinabuhi. Daghang salamat sa inyong pag-apil ug suporta sa pagpangitag kaayuhan sa atong mga komunidad.